siyang nakita ng mayong nabuhat, ma'am. Ang nakita nako ang mga drugs na malik man. Dapat iyan ang taga-agpansin ng mga drugs kaya namalik kay sa panahon Duterte nangawala man na. Sa kung tanawa man gid sinahimo. Ningon nga maayo si Marcos pero prangka gid wa man gid ma'am kanang murag samutag kalisod. Murag wa gid kay kadalang gayong bugas ingon nga baratuhon wala. Nga sa China sad nga kuan murag wala siya inahimo murag sige siyang travel para kuno makakuha mga investor pero tan-aw nimo mag nagalisod ginupuntag samot. Kay ning ingon man gud siya nga iyang itag 20 ang kilo ang bugas. Nya wa man niya kuan, wa man niya ituman, murag wala gyud. Lagi. Kay tan-aw na mo murag wala man gyud siya nakuan. Wa to mabuhat nga kuan ba. Sa iyang gipanulti sa una murag wa gyud tan-aw nako murag wala gyud siya gikuan. Wa siya gituman siyang gipanulti. Natagamtaman na mo no ang mga ayuda sa hanay sa mga sa tricycle ang usa na lang pod nga among pangayoon karon nga unta mapadangat no ang katong ginasaad nga fuel subsidy sa mga tricycle. Saman!